salakyan, nagpasabot kini nga miila sila kanimo nga you are the owner of everything. Thank you, Lord, for this blessing. And above all, we trust you under faith nga nabilin kanamo samtang kami naghulak sa imong pagkal. Langit mo namahan, kami nalipay kuyog kanila na kining panagtagpiya sa niining nga butang. I-recognize nila Ginoo nga ikaduha lamang sila. Kami nasayog usab nga kini nga mga butang temporary nga moagi sa among mga kamot. Musa Ginoo pinaagi niini nga salakyan. Musamot po gyud ang ilang pag-alagad sa pagkainit nga naha kanimo. Musamot pa gyud ang pagkamapidayunon sa pag-alagad nga sila muduol nga naha kanimo. O musamot pa gyud Ginoo nga sila mupadayon sa pagduso sa imong buhat kay kini nga panalangin ilang gibuko nimo nga naha kanila.